Hello friends, welcome back to my channel. So friends, nang bahay tong bay asa khalai nang kaham kering tongo. Ang bonong ni bukuk ang babelai kino kaham kering tongo. Guys, tini asal tini pore nong bus kanggo ang sok pakai. Tangi ke, asal tini ang tangi vlog khai malia, ani sorry kami ani bagai ang vlog khai zaklia. Kesan mazara, abun bagai nong na belai kino mapsa no. Guys, tabun theke ang daily no vlog zakane nong ni bagai. Guys, nong ni hamzam ngong tay nong ni support ni bagai ang hai no hai pir gai fakia nong ni bus kanggo. Guys friends, tabu baji tonggo sarik ni sari choita. Guys, ang fungo to vlog kanya ni hini tong mani no. Guys, shomoy mali ang guys tabu sarik ni theke no vlog start kaya. Guys friends, humdike mamu shong ma lege nake tabu hor ni bagai tini dati no mamu shong zakane. Salbo kisa hamya hai ngi tong kha kisa wate yung na nai tong kha. Guys, dati no mamu shong pa shiwa ni tini humdike song lagi na oh ta kaisa ko tini ang kaisa paneer ni recipe nong no ang shong wi phunok nai. Friends, tabu fungni baji tonggo satta. Dengan mia horo ang continue vlog kai malia. Dengan ini fungni tiken start kaya. Hai friends, ang tabu mengkaro suya pi paika. Dengan tabu ang kisah tiffin kai na. Tiffin kai ma pore hingke. Nok ni kisah bisa sabu kisah kai sakana. Gai hindi ke nok bai bai sana ang di poro malaysia na. Di poro ya sari go malaysia nong bai. Nok ni sabu bai koi tupi musi mai jabai aram ke sari go nong bai kok sawana. Gai hindi ke sari go malaysia nong bai. Gai friends ko chinya go wati bai tonggo. Gai tahu hindi ke kisah dal bara salam sale kira. Wati yo. Dal bara sana musung tongka hindi ke. Hari गर्मा गर्म कॉफी और दाल बड़ा mau khai được sao rồi ta muốn đi daal bora sai dong ahi ka sa ka Friends, tabu ko share wali faiza fuska sai na lagi na ke hindi nung sa ka sikang ang lo sanay pas bye Thok tam sa nang tabok Tam sa wagban mosting roti pas habis ini biasa dosa siya ka di balik